Good evening mga kabradi. May gabi sa inyo ang tanan diha karon. Mga kabradi, kinsa may nakadaog diha kabradi, ni gawas gid ang atong vlog kabradi. Ako agid ko kadaog kabradi. Ang atong piring kabradi, gwapo kay kabradi, ni gawas gyud. Congrats sa nakadaog diha mga kabradi ha. Ang atong 07 mga kabradi, ni gawas gyud ang piring nga 07 mga kabradi. 720 STL CDO. 8 PM. Wapo kay kabradi. Okay, congrats sa nakadaog anay kabradi. Ug ang isa na to ka 2 hits ta karon kabradi, 2 hits. Ang isa na to ka piring mga kabradi katong 6 7 nigawas siya kabradi sa kuwan STL Miss Or ang piring nga 6-7 nigawas siya dito sa STL Miss Or 765. Congrats sa taga Miss Or diha kung kinsa tong nakasunod sa akong vlog ganina. 2 hits ta, 2 hits. Ang isa 720 STL gyapon ni siya, STL CDO. Congrats kayo mga kabradi ha. Congrats sa nakapaldo karon nga adlaw mga kabradi. Okay. Ang atong regalo ganina nga mga kabradi sa 3D ni gawas puro 03 man. Ang ato puro 01. O ang isa 603. Unya ang atong double pod 006 ang ato, ang nigawas pod 005. Ang isa ka double nato nga 770 ni 771 pod slide siya. Pero nang gawas gid sa mga kabradi, pero iniligas lang. Okay, kana lang. Ay lang mo kabala kabradi basta ugma, magwapo gyapon natong kanugma ang piring. Okay kabradi, dagan kayong salamat. Thank you.